Muhatag ko og 1,000 pesos kung makakaya ka sa kong challenge. Sabi-sabi. Ano rin mo? Kanang akan tagod ana. Adiri ka. Teka, ano mo kamot nimo? Ano? Ana. Dapat pagsulod ana. Dapat dili masangko. Dapat dili masangko ka pag masangko pildi ka sige. Dapat dili jud masangko. Ayaw dili nako. Dili komunikas. Dapat isulod niya diri isulod niya diri. Hindi mo magipagdakan ay gipagamian. Oh, tama man na oh. Sige. Dapat testing niya sa dapat dili jud matandog ha. Oh, ana ha dili matandog ha. Wala tandog man to. So dili ka daog. Dili ka madaog sige. Okay, play na ni. Play. Video ang kamot port ha. Diri ka pag video sa likod niya port para klaro port. Dere. Sige oh, 1,000. Oh, 1,000 ha, 1,000 game. Isulod niya diri nga di masangko. Sige. Oh. Isalod. Ano man na? Diskarte yan. Diskarte ay sino? Ayaw pamitas. Can you do it?